Hi guys, Merry Christmas. Advance Happy New Year kanatong tanan no. Ay jud mo kalimot pag-like, pag-subscribe diri sa akong channel Brian Inong YouTube channel. So, maayong gabi sa tanan nga mga nakalantaw sa akong video no. So, Merry Christmas sa tanan akong mga kaparyentihan, akong mga igagaw, especially sa akong mga igsuon tanan yun. Di lang ako hinganlan ang ngalan kay tanan namang yun no. So, sa ako ang mga igagaw, akong ginikanan, akong mama ug papa. So, Merry Christmas, mama and papa. So, ana na guys no. So, tibuok pamilya nako pod. So, Merry Christmas. So, naapod ako ang anak, namin diri tanan no. Naara ko ron guys sa balay, sa muara kong balay nag live. So, kuan man gud gabi mo ning medyo dili kay maklaro akong video no. Kay gabi man gud karon kuan man kay ang suga kanang unsa ni hinay man. So anara ato ang pangayoon sa Ginoo kanunay guys no nga unta hatagan tag maing panglawas bisan pa man sa ka-krisis karon sa panahon, daghan og mga disgrasya or unsa ba na nga makapugong sa ato ang tagsa-tagsa ka mga kalipay no. Ana guys, so enjoy lang jud mo sa inyong pag karon siguro ang uban nun naay mga nangaon, ang uban naglaag-laag o unsa ba diya. So amping lang jud kanunay guys, amping sa tanan nga mga o bisan unsa nga mga kuan ron og ahaman mo karon nga nalingaw guys. So amping lang jud ta kanunay. So ato di jud nato kalimtan ang pagpangayo og kanang maayong panglawas sa Ginoo nga unta hatagan ta og grasya, tagaan tag pinaskuhan. So ang akong gipangayo ron sa tanan hinaoton ta nga tagaan tag maayong panglawas. Mao ginay mas nindot natong pinaskuhan guys. Mao ginay mas nindot jud nga angayan natong pangayoon sa Ginoo. Bahala nag ang uban walay kwarta, ang uban pud nay kwarta. So basta kay makakaon lang ta katulo sa usa ka adlaw, kana jud mo ay importante guys. So ana lang guys no, di lang kay nako tason akong video kay mangita pa pug lingaw ron kanang magsuroy-suroy baka meron o kan uban sa akong pamilya. So anara guys, so maing Pasko ug bulahang bag-ong tuig kanatong tanan.